Maayong adlaw kaninyong tanan, nga nagpaminaw karoning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obrao at Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lizelle, 28 years old. Minyo og may laing ka-live-in. Taga Sindangan, Zamboanga del Norte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among sitwasyon sa akong ex-husband o sa akong ka-live-in karon. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang maopay pag-20 nako nga naminyo. Ingon ini ang mga panghita po. Unsay magbuwag na mong Lizelle? Di na ko niya maoy. Magbuwag na lang mi. Oy, ayaw pag iningon ana ha. Inyo ba yan ang kagustuhan ni Jerry nga magminyo mo sa'yo? Unya ka mo surrender mo? Di na lagi ko, ma. Di na ko kantos yung kababairo. Ha? May babae si Jerry? Sakpan ako siyang cellphone, oy. May babae siyang ka-text. Mau ba? Oh, di na maayo. Mao gani. Pero pwede pa matingalin ang inyong istoryahan ba? Pangitaan og sulbad ng inyong problema, pangitaag solusyon. Ay sus, ma. Mas may pag maproblema migbugas, ma. Masolusyonan pa na. Kay makadangop na ko nimo sa mga ginikanan ni Jerry. Nga dili ra layo din his ato. Pero kana iyang pagpamabay, ma. Seryoso kay nang saan niya man ako, ma. Di ko yun siya mapasaylo, anak, ma. Mayo! Ma! Ma, si Lizelle diya, ma? Nasaan mo ay pag-istorya mo, ha? Di nalagi ko. Pag-istorya mo! Bisag last na lang ni Lizelle. Kay basig may chance pang magkauli mo. Di nalagi ko makiguli niya, ma, oy. Maluwi sa doon ka na ko, oy. Ayaw ko gipugusan ng lalaki nga magsigilagatag na kong huot dugan. Anak mangga ko ni mo, ma. Ay, maumang nga tubangan na si Jerry sa katapusang higayon. Aron dili ko mahimong bate nga makaingon niya sila nga ni konsenter ko nimo kay anak tika. Aka, tubang. Pagsulti mong tarong. Ikaw baliba dito nga dili na gyud ka. Aron gawas na unya ko kung unsa man gyud imong mahukmang desisyon. Ma. Sil? Unsa man? Palihog lang, Jaribi. Ay nakong sa muka. Pauli na sa ato, day. Sorry na. Di mo ko na tinuod ko. Uy, di ko mabuang ni mo, Jerry, uy. Sa pagkatinuod lang, no? Dugay na kay kung nahibaw sa imong pagluib nako. Apan gipalabay ko lang unta, kay basig dili tinuod. Nga nangintriga lang nato aron ta magkabuwag. Apan tinuod gyud di ay. Di nako nimo, Jerry. Sil, ay good si garagod. Oh. Asan ang mga gamit, be? Dalong tagbalik sa itong gipuyan. Di na lagi ko? Di makakasabot, uy? Oh. Oh. Ikaw. Magyuga magkapasaylo na ko. Na, sige. Huwag mahayay, ha? Oh. Lizelle. Wani mo daw atang yung pagpangay pasaylo. Unya ilaki-ila ka di. Ngawa naman yun, Mima. Di naman gano'n kung madawat ang iyang ibuhat ako. Unya, asa man karon nga gibiyaan naman nimo ang imong bana. Nanarbaho ko, ma. Layo din sa ato. Kanang di ko matutulan ni Jerry. Unsa? Dinhing dapita. Layo na ni Samo. Di na gyud siguro ko matutulan pa dinhing Jerry. Di na gyud ko mabalik pa sa among lugar. Pahala na lang ni kinabuhi, aoy. Nangita ko akong katrabahoan dinhi. Naglagot ko niya. Naglagot ko ni mo, Jerry. Recorded by X Thunder Gaming. Hingpit yun may nagbuwag sa kumbana.
Kay di man gyud na ako madawat nga may lain na siyang babae. 2 years after, nakakita sab ko og naninguha na ako. Bata-bata pagud ko atong higayon na. Og magkasinabot mi kay pinangga ko niya. Og never kong nagka-problema niya bahin og laing babae. Pagkahibaw na ko nga may kaipon na gyud ang akong bana, nagkasabot sa mi sa akong uyab nga tawgon talan sa pangan nga Oscar nga mag-live-in na lang sab mi. Apan, mabinantayon lang gihapon ko sa akong mga lihok kay mahadlok sab gyud kong ikiha sa akong bana, bisan pa man kung siyang nag-una-una. Nag-control unta mi sa akong ka-live-in. Apan 2 years after sa among panag-ipon, wa na gyud namo kalikahi na mabdos gyud ko og nakaanak mi. Unya, Kano sa man mo manood diri sa akong apo, Elisel? Nakaanak naman lang ka diha, wa ka naman gid mo ulit diri sa ato. ma, sabta ko. Napabaya magpuyo si Jerry dihas ato. Nga naman di ay? Nga malipayo naman sa siya sa lain niyang pamilya. Pila na ganay anak nila, ma? Duha naman gani ng ilang anak sa kaipon. Safe ra ka kun. Mapauli ko diha o ba ni Oscar, ma? Kay basin unya, unsa iyang buhaton ni Oscar ba? Dili na lagi na siya manghilabot ninyo, oy. May naman sad na siyang pamilya, God. Parihas mong duha. Ambot ma, uy. Di man gyud mawa na ko ang panagana ni Jerry. Kay ba na ko baya gyud siya. Unya, siya. Nanagana ba siya? Dihang gipasakitan ka niya. Pauli na lagi mo diri sa ato, oy. Og dada si Oscar, og ang akong apo. Ma, Ha? Maayo ka ha? nagpadagana sa blagi ko. Kay wa ta kay baos dagan sa utok ba? Og ikaw ang akong idipinsahan. Basig unsaon ka niya. Sige. Aron di ka mabalaka. Kay basin maguba na noon ang imong bakasyon sa inyo kung mahitabo ng imong kadlukan. Sige. Di na lang kumuuban ninyong dudong. Pagayo-ayo na lang mo sa inyong pagbakasyon ha. Dito sa inyo, Elisel. Salamat, Oscar. Please, kulula. Ay, ala, mauna na nga akong apo. Ang pastilan. Maya po na giday ko ni Mulisel. Ug, purya-buyag maning bataa, oy. Usa man tayo gipakaon ni mo ani nga purya-buyag maglawas. Buyag maoy. Saon nga pinasagdan man sa amahag kaon. I mean, i-providean gyud og mayong pagkaon og vitamins ba? Oh, responsable giday kadto si Oscar. Sayang, oy, wa siya makakuyog. Mahimamat ko unta sad siya. Mayo! Kinsa ron, ma? Ikaw gyud lagi di ay, Delisel. Jerry? Nganong niaman ka? Niya, nangimusta lang. Kay balita na ko, may anak naman kuno mo si imong kaipon. Ha? Oh, asa man siya? Wa na mo uban ha? Ha? Ay, wa na, oy. Sama na to. Wa na sab mi. Unsa? Nagbuwag na mo si imong kaipon? Nakapamaka ko sa akong bana nga sama namo. Wa na sab mi sa akong kaipon karon sa kahatlok nga iya minggo koron og ikiha. Bisan pa man kung may pamilya na siyang lain. Apan dili gyud ako kalikayan nga mabalaka nga basig ikiha mi niya. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unang may babae ang akong bana. Una siyang may kaipon. May kaipon na sab koron ug may usa mi ka anak. Makakiha ba nako ang akong bana nga una man siyang nagbinuang sa among kaminyoon? Ikaduhang pangutana, gitago ko sa akong bana nga kami pa karon sa akong kaipon. Kun pananglit ikihagid ko niya, mapriso ba ko kung ako lang ipalabas nga napaangkan lang ko sa lain o wa mi mag-ipon? Ikatulong pangutana, kung pananglit mahibaw-an gyud sa akong bana kinsang akong kaipon, pwede ra ba nga ang akong kaipon lang ang iyang gukdon og ipapriso? Mahadlok manggod ko nga iyang hilabtan ng amahan sa akong anak. Ikaupat og katapusan, 10 years naman sabming nagbuwag sa akong bana ug may tagsa-tagsa na sa mi kapamilya ug mga anak. Dili na ba gud ay mitugutan sa balaod nga ma-okay nang among panagbuwag aron mawa ang akong kabalaka
nga pwede kong mapriso aning among kahimtang. Palihog, tabangyog tambagi ko, kini ang akong suliran, Lisel. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto legal ug mga personal nga mga problema nato sa ato ang mga kapikas, mga kabanay, sa ato ang mga kaugalingon, unsa na ato ang mga giagian diha, unsa man na depresta, napasakitan ta, na-hurta, unsa man nagmaoy bata, sad ta, ay sus, bawal ang sad mga sukintig paminaw. Uy, kanindot ras kalibutan, kanindot ras kinabuhi, kanindot ra gyud nga mabuhi, daghan pag yun kaayong pwede gyud nato ha, ikalipay, no? Dili ta magpadaan ng mga butang nga makapalagot, makapasapot, makapungot na to, ay pasag din na ang mga ingon ana, arita focus sa mga nindot nga mga nahitabo sa ato ang kinabuhi. Blessings ta mag-focus guys ha. O kung di gyud na madaan ang ato ang mga giagian, ay sige, ipada inyuhang suwat be. Ipada ato ang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Thank you kayo sa tanan nga mga nagpadala sa ilang mga suwat diri namo, no? Wa man minalipay nga naamoy problema, nalipay mi nga inyong gi-share nga nisalig mo sa ato ang programa, nisalig mo nako, no, ni Attorney Elaine og ni Dr. Rene Obra, kay kami gusto man gid mi nga muhatag og tambag, no, og isip tabang namo anang inyong mga problema. So thank you very much for sharing. Ayaw lang mo katingala nganong wala pa na ninyo nadungog, no, ang inyong mga suwat suliran. Ubay-ubay jud tag madawat. Uy, daghan-daghan jud tag mga madawat guys. Mauna nga kanang ato lang sa ning hinay-hinaya, no, everyday pila ra gud ang ato ang madungog nga drama Monday to Saturday ra baya tanya usara ka buok. Mauna nga, sige lang yun, keep on listening kay basin ugma sunod semana pohon inyo nang suwat ang ato ang mahatagan og pagtagad og tambag. Okay? And thank you kayo sa to ang mga likers and followers sa kini ang akong suliran official writers page. Salamat kaayo sa tanan nga mga nag-like ug nag-comment sa ato ang DYHPRMN Cebu nga Facebook account. Sipa gihapon kaayo ta maski asa ta guys. Nganuman pinaagi sa ato ang Facebook account, mapaminaw gyud ninyo tanan nga mga programa nga naka-line up matag adlaw sa RMN DYHP Cebu. Apil na ning ato ang drama, no? Usay mabasa man na nako yung mga comments din ha. But I would like to ask also katong mga gusto nga mo like ug follow, palihog like ug follow sa ako ang Facebook account please nga Elaine Bathan. Palihog tag like ug follow sa ako ang Facebook account ug sa ako ang Instagram account nga Attorney Elaine. Hi Attorney Janice Di Aine, kanunay jud kong magpaminaw sa diha pa ko sa Pilipinas na lang gid ko siya mga pangutana. Kani Janice, ang imong mga pangutana palihog lang tag padala sa kini ang akong suliran official writers page, no? Regards ko sa fam sa Bourbon sa North Province Baliguat family. Regards po Bourbon Cebu manino. Dinha kana si Mayor Noel Dotilios, no? Gikan kang Marie Chris Baliguat o niya si Riza Opsima Grayan Manilin kinsa ni Aluena Perez Precioso. Hi Attorney Elaine, good evening, kumusta? Tigpaminawan jud ko sa mga drama ninyo mga balita kada buntag udto hapon, ganahan kay kumaminaw sa mga drama sa DYHP Cebu. More power to you, no? And isa pa ni hello, Attorney Elaine from Ryan Salvacion. Salamat also sa pag-greet, no? Boyet John Ray Zoilo Impas, you are most welcome. Momani taga Himinsulan, San Francisco, Camotes. Regards to you. And Attorney Elaine, good afternoon. Always yung kumaminaw nimo sa kini ang akong suliran diri sa Barangay Doldol, Dumanhog, Cebu. Thanks Attorney Elaine. Thank you also sa padayon ninyo nga pagpaminaw ug pagsubaybay gyud sa ato ang programa. YC Piat, sipa gyud tanan. Alin Bautista, Yana Baay, shout out also to Mirds Colina from Tuburan, Cebu.
Meha Guten, regards also from Tagbilaran City. Thank you sa pag-notice sa ako ang comment sa imuhang post, attorney. Stay pretty and God bless you. Great ra ko sa tanang mga taga Bayawan City, Negros Oriental, kay kusog kaayo ang DYHP. From Manilin Grande. Hello ninyo, God bless you always. From Elme Molina Fuentes. Now, punto legal ta, of course, karong adlaw ang ato ang letter sender taga Sindangan, Zamboanga del Norte. Ning suwat ni siya, 28 years old, atong taguon sa pangalan nga si Lizel. Si Lizel, ning suwat ni siya, kabahin sa ilahang sitwasyon aning iyahang ex-husband, o sa iyahang ka-live-in karon, kagwapa ba? Aron atong masabtan yung mga pangutana, na ato ang ibase man to sa ato na paminaw nga drama kaganina. Una niyang pangutana, mauni. Unang may babay ang akong bana. Una siyang may kaipon. May kaipon nasad kuno siya ron. Nasad sila'y usa ka anak. Makakiha ba kuno niya ang iyahang bana nga una man siyang nagbinuang sa iyahang kaminyoon. Okay. Now, kanya-kanya gyud mong sa. Kay di man sad na siya pwedeng makig-ipon kay kasong concubinage na. Mo man na para sa mga laking minyo. Unya ikaw di sa gyud unta kay adultery po na. Pero naasad tay mga pangsagang sa balaod kanang gitawag natog in pare delicto, meaning sad-an mong duha. Kay naamang gud tay prinsipyo nga kana ganing mangihata, dapat kita mamasangil ta, mopasaka tag kaso, dapat kita limpyo tag kamot. Ung in-Englishon pa na nato ang ingon ana, he who goes to court must go there with clean hands or must do so with clean hands. Kani mainpari delikto mo kay nigsumbalik nimo o tropod. Pag kinihaay mong duha, maglinabayay mong hugaw ninyo, no? So, well, kumayon kag makakiha, pero ikaw mismo makakiha pug kaniya. Unya, kay di man siya clean hand, so medyo lisod-lisod na dihang dapita. Although, wa pug kumuingon nga di gyud pwede or imposible. Wa may mupugong niya sa pagkiha, pero naa kay dipinsa. Ikaduhang pangutana, gitago ko sa ako ang bana nga kami pa karon sa akong kaipon. Kung pananglit, ikihag yun ko niya, mapriso ba ko? Kung ako lang ipalabas nga, napaangkan lang ko sa lain, nga wa mi mag-ipon. Okay. Unfortunately, Lizel, ang ato ang balaod, hangtod karon and for so many years, di gyud na equal ang pagtratar sa babay nga minyo nga naailain kumpara sa laking minyo nga naapoy lain. Mo bitaw na ningon ko kaganina nga ang kasong atubangon sa lalaking minyo concubinage. Ang kasong atubangon sa babay adultery. Lain-lain na og mga requisites. Ang concubinage para maprobar nato kinahanglan atong ipakita nga nag-ipon gyud sila. Unya dili ra enough nga nag-ipon sila. Dapat atong maprobar nga ang ilahang pagpanag-ipon mura silang nag-ipon isip ba nag-asawa. Di pag yun na maong duha, na pag yung ikatulo nga dapat nag-ipon sila. Ang ilang panag-ipon isip ba nag-asawa, ikatulo nga skandaloso ang ilahang pagpanag-ipon. Dinha maglisod usahay. Ambot basta kay numdum ko sa akong maestros law sa una ang giingon ay sabta na lang na ninyo day kay ang naghimo magud sa mga balaod ani mga laki man nga congressman, mga laki mang senador. No mo tingali ilahang gihapinan kay tingali sila mismo mga prisos balaod lang gihimo. Now, karon ang adultery on the other hand, adultery gani ambot pasabot ana is ang babay ninyo nakighilawas og laing laki. Di gani kinahanglan na ay relasyon. Dili gani kinahanglan nag-ipon. Nakighilawas ra. Unya, kay nakaanak man ka. Mao man ay pinakalig-on og insaktong pruweba na nakighilawas ka. Kay di man kas Mama Mary day. No, di ba man na conceive Holy Spirit, no? Naghilawas man gyud mo. Nakaanak man ka, nakabaton man gyud og anak, no? Nagbunga man gyud. So, kana siya, pwede gyud kang makiha og naa gyud na kay naa may proof. Okay? Like, but again, baliktain pare delikto, ha? Ikatulong pangutana. Kung pananglit mahibaw-an gyud sa akong bana, kinsa ang akong kaipon, pwede ra ba nga ang akong kaipon lang ang iyahang gokdon og ipapriso ay di pwede. Kay ang sad-an ana, principally ikaw man, no? Ayaw po dingon uy nga, unsa man po dis Lisel? Okay ra di ay na nga bahala na lang di ka mapriso basta okay ra bahala imuhang kapikas mo mapriso basta ikaw di po na pwede, no? Atong paningkamutan nga di gid mong duha mapasakahan og kaso. Nabi may mga anak, no?
makahadlok yung tinuod, pero siguro sa kidugayon na lang gid pud sa panahon, di na tingali mo maghilabtanay. Uy, no civil na gid pud tingali mo. Wa na gid pud tingali mo kay nahigugma pa na siya. Ni mo na nam sa kay ipon kaha, no? So leave each other in peace. Ikaupat og katapusang pangutana, si 10 years naman silang gabuwag sila hangban na naka-move on na gyud tingay mong duha. Ug may tagsa-tagsa na pud ming pamilya, dili na bago mi tugtan sa balaod nga ma-okay na ang among panagbuwag aron mawala na ang akong kabalaka nga pwede kong mapriso aning among kahimtang. Okay, ani ni Day. Lisel, di man gud na automatic kay balik tas definitions kami niyon. Ang marriage is defined as a permanent union between a man and a woman. Permanent union. Now, the only way manggod nga kung dili manggod mo magpaanal, permanent na siya because the only way out sa imuhang kamilyo duhara, mamatay ang usa ninyo, no, simbako palayo or maanal mo. Di man naingon nga buwag na mo lagyo maski pag 20 ka tuig, maski pag mag golden jubilee na ng inyong panagbuwag day, basta wa mo na anal, di gyud ka pwede maminyo and you are bound by the laws on marriage. So, kung gusto jud ka nga mahiluna imuhang kalag ug imuhang hunahuna, the only way gyud ana is magpaanal ka. Second, kay mahal-mahal mang gyud na, pwede siguro magstorya mo, no, si imong bana. Ano na ba nga, magstorya, di man na pwede gud ninyo masabot-sabot pod. Pero at least ba, amicable nga kanang di ko mo samok nimo, no, ayaw po kong samok ka, mga ingon anak pod siguro ba. 10 years, wa man ka kabaldaha, no, so, ayaw na nagpamakak ato, siguro si imong drama na, kanang nakapamakak man ka, pero ayaw na lang siguro. Okay, siya pod mismo siya, biya ninyo, no? So, taruhan na lang nagstorya nga naa kay kaipon. Or, kanang pangitag timing ba niya, tanawag unsa iyahang feel, no? Unsa iyahang unsay idagan siyang utok. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.